Hi and hello ladies and boys. Good morning, good afternoon, good evening. Another story, diary lang, sa Rated S Confessions with Bay Gamay. Sa dili pa nakabasahon ng ato ang confession karon mga bay, kung wala pa mo nakasubscribe sa channel, ay subscribe na og palihog og tuplok sa notification bell aron updated mo. Og syempre kung gusto mo nga magpa-shoutout so namoy mga opinions, reactions atong basahon nga confession karon, pwede kanyo nang i-comment aron atong mabasa puhon. Og karon ladies and boys, ani ana ang confession nga ex with benefits. Nakiuyaw for 2 years. Og tawagan lang nato siya sa pangalang Limuel. Butan si Limuel. Sweet, medyo siloso, gwapo, og syempre, lamion. Kaning akong uyab, grabe ka caring siya. Dili lang kay sa kuha. Of course, pati pod siya ang family. Good boyfriend po ni si Limuel. Og makaingon jud ko na I'm the luckiest girl in the world. Nag-work siya as a call center agent. Gina-provide niya tanang gusto nako maskin wala ko gadiman. Gusto lang jud niya nga suportahan ko. Wala siya absent sa mong mansari. Nadyo na siya something na ginahatag o ga-celebrate jud me. Walay palya. Si Limuel ang tao na pinaka-sweet at the same time, lamion jud siya, labinag ka nang makainom ming duha, murag mawala jud mi sa pasig. Kini si Limuel, naani siya car. Every time nga off niya, naga-out of town jud mi. At tumig Bukidnon, CDO, Jensen, usahay maabot mig Visayas like Cebu ug Bohol. Basta din nako maihap asa pa mi nakalaag. One day ana, off niya. Ana siya nga mag-adto daw mi sa Mati. Mas cheaper ug mas duol daw sa Davao. First time namo both sa Mati. Nag-explore lang gud mi kay tungod gusto jud mi permi nga ga-explore. Nakaabot mi atog 5 Masaw Beach Resort. Motong among gipili na resort kay less ang people. Daghan naman day og beaches day ang Mati. So didto lang mi kay lagi gusto niya og privacy. Nagrent na mi og cottage. Gabi na ni labay. Nag-shot mi. Dili jud ko pasalig anang shot ba kay maskin San Miglite lang, mahubog dayon ko. Tawaga day ko sa pangalang Sabrina. Pero Limuel used to call me Sabi or Sab. Si Limuel grabe kayo og dosage. Ambot nga nung dili siya mahubog dayon, though dili siya adlaw-adlaw gasyat. Pero ana siya that time, nga dili daw mi magubog. Mag-shot ra daw mi. Nag-start mi og shot mga 11 na sa gabi until na tipsy na jud ko. Siya pod, tipsy na. Naka 2 bottles na ko. Medyo nakainom na jud ko pero kaya pa. Same as Limuel. Anak ko sa yaha nga. Love, maligo ta kay para mawasan ta. Ana siya nga sige love. Nakatupis ra ko. Dili jud gusto na si Limuel, nagatupis ko ba kay medyo silosa jud siya. Pero wala na jud kaayoy tao that time so nisugot rapod siya. Medyo talisik to na time. Tugnaw kayo. Pero pag humol sa dagat, warm kayo ang tubig. Iya kong gigakos. Nagkinaksanay mi. Wala may pugong ning akong uyaboy. Gipasulod dayon niya iyang kamot. Sulod sa akong pante. Ni Mels, horny na kayo ming duha. Dim lights na lang ang mga suga dito. Niyahon mi sa tubig. Og dito na mi nag-start og make love. Likod sa batuhan.
Feeling na mo walay makita sa amo o wala man pod kaayo to'y tao that time kay weekdays man to. Grabe si Lemuel ba? Murag uhaw kayo. Giromansa ko niya og maayo. Perte na kong ungol. Nawala jud mi sa akong sarili. Gusto niya og dog style pero kabatuhan didto. Gunit daw ko sa dakong bato. Wala na ko'y bra ug nakababa akong panteato. Lami siya na experience pero kuyaw-kuyawan pud ka. Mao to. Gisulod na niya o gi-heaven kaayo sa feeling. Antod sa niabot na dyan mi sa climax. Perte yun namong singgit kay doot kayo. Sakit jud siya maskin permi na namo to gibuhat. Gifted kayo si Lemuel. Dako jud kayo iyaha og very very hard. While kami ato na time, dugay kay siya malabasan. Sige jud og pump si Lemuel. Hangtod nalabasan ako. Og siya pod. Nakasinggit yun siya. Haha. Kalami sa feeling. Na success jud. Nihuman magbalik sa tubig og naliko. So nahuman na migligo ana. Nagbanlaw na mi sa mong cottage. Sabay miligo. Pamputoy. Nga every time nga mudikit ko sa iya or siya sa ako, manggahi mandayon siya. Shower na minduha. Gahubo tanan. Gakos na pod ko niya. Nagkiss lang hinoon mi. Pero sobra katorid pod. Pababa siya nagkiss. Antod gikiss jud ko niya sa ubos. Heaven na kayo'y. Puti na lang sa mata. Tirik na ako ang kalimutaw. Gina-finger na pod ko niya. Kalami ba kayo eh? So dito na pod ko na ikaduhaan na jud. While gisabunan ako niya og shampoohan, ako pod sa iya. Nauman na mi. Naka-lingerie rako og wala na ko nagpanty. Siya kay naka-brief lang pod. Natulog na mi kay hapit na to mag 2 a.m. Tay lami jud among katulog, nakamata na lang mi kay naay nanuktok. Time na day namo ato nga mag-check out. O wag pa more. Nag-shower na pod mi, tapos mao na to nga ga-check out. Pabalik na mi sa Davao. While padulong dalan, ginagunita niya akong kamot. Ginakisa niya. Ginahagbod ko niya akong traffic. Ginakis po niya akong forehead. Sige siya ingon ako na palangga kay ko niya. Sige smile. Pamisik pun may kanta. Basta. Lami kay among panag-uban ato kay walay problema. Antod sa naabot na mig Davao. Diretso mi silang balay. Naa dito iyang family. Kailan na day ko sa iyang family kay gipaylaila na ko niya sa una pa. Giparas sa niya sa iyang room sa iyang sister, niya siya daw magluto og lunch para sa muang tanan kay balik na day siya work pagkaugma. Maging busy daw siya. Bubawi na lang daw siya karon. Nagluto kong uyab og carbonara, roasted chicken o garlic bread. Busugan na mo. Makaingon jud ko na very lucky and blessed ko niya. Kay super loving sa family, especially sa iyang mom. Kabalo muluto, buutan, sweet, o niya alamion pa. Giatod na ko niya na sa house kay balik na po siya work. Actually, night shift siya, tapos sa morning ana, tulog jud na siya. Maong pagbalik siya sa work, dili jud mi gakita kayo. Morag LDR pero kung naay chance, manawag na siya sa ako. Nanako sa house, dili daw siya musulod kay magpahulay na daw siya kay work lagi pagkaugma. Gikisan ko niya sa forehead o sa lips. Mingaon na siya nako pero keep update daw lagi. Mao nagbay-bye na mi. The next day ana, balik na siya sa work.
Sa ilang work, na ay mga new hired employee. Na ay isang nga taga Manila. Kabalo man ko nga akong uyab, loyal o faithful jud sa ako. Until one day, sa working place ni Limuel, nakaila to niyang new employee nila. Tawagon nato siya sa name nga Cherry. Kani si Cherry, medyo halumon siya pero naada ay sa sulod ang uwag. Kani akong uyab, every na ay time na maka-excuse siya, manawag jud ni siya sa ako. Mag-check kung kumusta ko, kung asa ko. Mingaw na jud daw siya sa ako, maskin 2 days lang gud mi nga wala gakita. Og nagbay na siya kay balik na siya sa work. Pagdalikod ni Limuel, nakita niya si Cherry nga naghilak sa Dublin. Murag dako kaayong problema. Giduol niya og nanguta na siya what's wrong daw. Ana si Cherry nga okay ra daw siya. Nanibago lang daw siya sa Davao og na homesick kuno siya sa iyahang pamilya. Sa iyahang mga tita ra day siya nagpuyo diri. Iyahang mom og dad nasa Manila pero diri siya na-assign. Moto nga na si Limuel nga kung unsa may problema, you can tell or share to everyone. Okay? Ana si Cherry nga okay daw og nagpasalamat siya sa akong uyab. Until every day na nag-smile si Cherry, na-adapt na niya ang place. Abti kayo, nagalibre siya og pizza almost every day. Pero magsige man Japon tawag akong uyab sa ako pero never niya na-mentioning si Cherry. Kay wala raman pud na sa amo. Part of the work. After siya nagtawag sa ako, nagbay na siya. Magnap sa daw siya sa nap room kay hapit na daw siya magbalik sa work. Sa nap room, nakanap na jud siya. Na daw kalit nga naghimas sa iyang bukton. Wala rin niya gimain. Niya gihikap na pud siya balik. Dayon lain man pagkahikap, murag naay something. Og dito na pagatubang ni Limuel, si Cherry di ay ang naa sa naproom. Dool kayo ang nawong ni Cherry sa nawong ni Limuel. Pero wala siya daw gibati si Limuel og maskin unsa, instead, nangutan na siya nagunsa siya dito. Sila rin duha sa naproom. Ana pa si Cherry kung naa daw siya time, gusto daw niya makipag-talk kay Limuel. Ana si Limuel? Mo-text daw siya kung wala siya'y buhaton og diretso na nibalik sa work si Limuel. 1 week na ang nilabay, supposedly magkita aming duha sa kong uyab, pero ingon sa kong uyab na dili sa daw may magkita kay daghan kayo siya work to do. Ning sabot rapod ko. Okay raman sa nako kay medyo busy pud ko sa work nako. Og dito na si Limuel, medyo wala siya ka-get over sa paghikap ni Cherry niya, pero wala arjudo sa iya. Taw-taw ana, nanawag kang Limuel. Og mao na di ito si Cherry. Ana si Cherry na off man daw ni Limuel. Pwede ba daw niya nga ma-invite nga mga pe? Tapos naalang ko na siya i-share. Wala dama ning sugot si Limuel. Kay basin about work lang daw ang istoryahan. Nagkita silang duha ni Cherry sa mall. Nag-coffee toad sila. Nagulan kaayo o kusog sa labas maong feel kaayo nila mag-coffee ato. Nag-start na si Cherry og istorya about life, a family, o previous work niya. Nakaingon si Limuel na interesting po paminawon si Cherry kay breadwinner day siya silang family. Guwapahon daw ni Cherry. Gamayon siya na babae, dakog lubot, og dakog tutoy, og pution. Pero mas guwapa pa daw ko ingon sa akong uyab. Nagkahimamat at silagdarong ni Cherry, dili daw siya lisod pakisamahan. Ma-amaze kuno siya kay siya nagbuhi siyang igsuon. Single pa pod si Cherry og walay uyab.
Naging okay ra daw si Cherry sa Davao tungod sa akong uyab. Siya ang nagpa-feel na dawat daw siya sa Davao. Mong starting ato na day, nagka-close sila. Dili lang man si Lemuel pati na pod ilahang mga co-workmates. The next week wala na pod may nakita ni Lemuel kay sobra na daw ka-hectic yung schedule. Pero sige man dihapon may tawagay o video callay mong walay nagbag-o sa among feelings. Gusto na jud unta na ako makita ko uyab tungod kay mingaw na kayo ko sa iyaha. Kay 2 weeks na ning labay na wala mi nagkita. Although ginaadtuan ako siya silang balay pero wala jud siya. Dili na ko siya maabtan. Syempre love kaayo na ako siya ug dako kayo ko og trust og pasensya sa iyaha. Sa workplace ni Lemuel, halos sila na perme kauban ni Cherry. Close na kaayo silang duha. Close man sila tanan pero mostly silang duha magkuyog. Get-trust ko sa kuuyab o kabalo ko na dili jud siya magbinuang sa kuha. Gitawagan ako siya that time kay off pud ko. Pagtawag na ko, lahi ang nagtubag sa phone. Anak ko nga, kinsa ni? Si Cherry daw siya, workmate ni Lemuel. Na daw gipalit kadali, niya gitubag na lang daw niya. Nabalaka ko kadali, anak ko kay Cherry na palihog lang kog ingon na nanawag ko niya. Kani si Cherry, kabalo na di ay ni siya na uyab mi ni Lemuel, pero ako, wala ko kailan niya kay wala man nag-ingon si Lemuel or nag-mention siya sa ako. After 1 hour, nanawag po kong balik ang Lemuel. Og siya na jud ang nagtubag. Ana siya nga, "Hello love, sorry kay ganina ha. Gibilin ako akong phone sa akong workmate. Mingaw daw siya nako og finally gi-invite ko niya the next day na maglabas mi. Mingaw ko sa uyab boy. Na-excited jud kayo ko moramig bagong uyab. Haha. Og sa time na finally magkita na jud mi ni Lemuel, naana siya sa labas nakapark. Nag-wait siya nako. Sa dihang imbis ma-excited ko makita niya, nakitaan nako si Cherry sulod sa car. Gilabasan ko ni Lemuel, ning kiss siya sa akong lips. Gipasulod nako niya sa car, ana siya nga, "Love, I'd like you to meet my friend." Kuno daw si Cherry. Og maupod siya in return. Nalain ko sa kuyab, pagtuon ako nga amo atong adlaw doha. Nakipag-shake hands ko niya. Okay na mi. Gikisan ako kong uyab in front ni Cherry og nilihis iyang tanaw. Gigakos po na ako kong uyab og ingon ako nga I miss you so much love. Nismail ako uyab, anas Lemuel na ihatod lang daw namo si Cherry kay tuol raman daw mig balay. Ikan ko na siya work, moto ako na lang siyang giingnan na sabay na lang siya nako. Niorapod ko, pero deep inside, nagiselos jud ko. Pag-drop na mo ka Cherry, hilom kay ko. Natingala si Lemuel. "Love, what's wrong?" Anak ko na okay raman ko love. Mingaw lang ko nimo. Ana siya nga, ingana di ay pagmingawon ka nako, hilom day ka. Naka-smile pod ko og tungod kay gimingaw ko niya, ana siya nako. "Sige love, para makabawi ko nimo, asa man gusto mo adto karon. Na ako'y 2 days off." Nalipay kay ko pag-ingon ato ni Lemuel kay gibawi ra jud niya tanan ang mga days na wala mi gakita. Sulit jud kayo. Anak ko siya nga anywhere love, basta kauban lang ta. Naka-decide si Lemuel na mag-adto mi og samal. Weekend to na time og daghan jud kayo og tawo padulong samal. Nag-carming duha. Tented jud kayo iyang sakyanan mga mamshis. Sa barge ana, nag-wait pa mi og mga pasahero. Ana si Lemuel nga, bingaw na daw kay siya nako og kabalo ko unsay pasabot ni ato.
Gikis ko niya while naglarga ang barge kay wala mining naog na arami sa sakyanan. Nagtorid na pod among kissing. Grabe. Perti na mong mingawa sa isa't isa. Nakashort lang ko that time. Gialsa ko sa driver seat at tubangan niya. Kikisan jud ko niya pagayo. Wow, kay siya nako, mams. From torrid kissing down to my neck. Gihubo na niya akong bra kay nakapolo ko ato. Sayon ra kaayo iyan button. Lami na jud unta kayo. Feel na ko wet na kayo ko. Siya pod kay hard na kayo. Og naay nagsirbato kay abot naman di ay may gisamal. Pagkarong timing. Pugong na pod kayo me. Dahil nagrent mi cottage og dalo jud mi nga nakasulod sa cottage. Og didto na jud nahitabo ang tanan. Grabe. Pula-pula gud akong lawas kay grabe kayo si Limuel makagunit sa ako. Nanggigil jud siya sa ako Liman kag 2 weeks nga walay kitay. Na fulfill jud among fantasy. Moto mong adlaw na very unforgettable kaayo kay ikadaghan jud nahitabo sa mong duha. Same pagka next day ana. After 2 days, balik niya sa work. Sa office nila, na siya gipangita pero wala niya nakitaan. Padayo lang siya work. After 1 day, nakita na niya si Cherry. Finally, naana si Cherry. Naay something daw sa kong uyab na na-feel niya pagkita niya kay Cherry. Dili niya masabtan, ambot nga no, pero wala ra daw siya. Pagkita niya kay Cherry, nangutana dayon asa siya yesterday. Ana po si Cherry nga nagsakit daw siya og nag-leave siya og 2 days. Nagsugat ilang mata, naay something sa ilang pagtutukay. Anak ko uyab, nga ako ra jud iyang uyab ug anay lain pa. So nawala ang pagtutok sa kong uyab kay ako man ang na-imagine daw niya. The following days, tingala ko, dili na manawag akong uyab kung di ko manawag niya. Anarapod ko nga basin busy sa work. Total, nagkaoba naman pod mig 2 days og sulit man pod kayo. Ako sa siyang gisabot, nagluto og carrot cake, gipadala na ko silang balay para silahan tanan. Ang ihang mama, ingnon na daw niya si Limuel kay lagi daw busy kayo. Pauli na ko. Wala dyo yung text, maskin call. Dili ko sanay, kay halos everyday jud mi baya magtawagay ba. On the other side, pauli na si Limuel ato kay not feeling well siya. Nasubawan aton 2 days na mo sa samal. Maguli daw siya sayo. Dayon kani si Cherry, siya po daw kay nagsakit, maong mag-leave na lang po siya. Niya kung pwede, sabay na lang daw siya kay Limuel. Pagulian na nila, bunda kay ulan, perting tugnawa. Dali-dali na sila sa car. Nagbaha ato nga time og perte jong trafika. Nagngit-ngit na lang wala Japon ning usad ilang sakyanan. Gipanugnaw man kaha ni si Cherry, pero gikalintura kuno siya. Gihubo niya ang jacket, nanangit siya kay Limuel. Ning ora pod akong uyab kay wala ragot niya. Paghubo ana, kay dili lagi daw gusto ni Cherry na mas manginit siya gisamot tungod sa kalintura. Mauto nga gihubo niya ang jacket niya. Naka-t-shirt siya sa sulod, pero fit kayo siya. Sexy daw kay si Cherry. Lami daw kayo cleavage. Normal na to kang Limuel, kay pero man siya makita sa akwato. Perti na ang panugnaw ni Limuel. Apit na siya gitakikan. Di na daw kuno siya ka-drive kay naabtan og package. Nag-change sila ana.
si Cherry nagdrive na. Gipahida niya si Lemuel kay kuno siya na lang daw ang matod sila. Sa dihang perte jud nga trapika, og perte kinakataas sa baha. Nakatulog si Lemuel pero gitakig Japon siya. Gigakos niya. Perte nang inita. Nakadeside si Cherry na di na sila mo diretso sa balay ni Lemuel, kundi mag-check-in na lang sila o palipaso na lang kuno ang ulan. Wala siya nag-ingon kay Lemuel, o dito, nag-check-in na jud sila. Iyan yung gialalayan si Lemuel kay nangutana kung asa sila. Naa sila sa hotel. Anak ko uyab, nganong naaman ta diri? Ana sa Cherry na taas na kayo ang baha, dili ta kauli. Wala na lampod si Lemuel. Tugnaw na kayo siya. Gihabulan siya ni Cherry. Nakatulog si Lemuel. Iyahadjud kining gititukan og maayo akong uyab. Gitawagan ako si Lemuel pero gi-cancel o gi-off ni Cherry akong tawag. Perte na diyong kusuga sa ulan. Gihubuan na niya si Lemuel kay iyahan ang sugdan og sponge bath para mas malasan ang kalintura og takik. Gigakos po niya. Hangtod nagdikit ilang lawas. Na ay something nagibati si Cherry. Og dito nagsugod. Na-feel sa kong uyab na naay something na nagtrapo siyang tibok lawas. Naglasan jud ang takik niya. Gigakos siya ni Cherry. Nigakos po siya kan Cherry. Ako ato na time, nag-worry kay ko kay dili na siya makontak. Itawagan ako iyang ma'am. Wala pa daw siya ning uli. Itawagan ako iyang close friend sa work, nag-uli na daw kay gikalintura. Dili ko gusto magunahon na og dautan kay nag-trust jud mi sa isa't isa. Kaila ko sa kuyab. Og dili jud ko gusto na magka-problema mi. Ako lang yun na basin na lobat siya. Niya na stranded. Nagpahulay sa kadali hangtod nakatulog na ko. Then si Cherry ana nag-start na pod og hubo siyang clothes kay si Lemuel naka-boxer na lang man. Nakapante na lang si Cherry ana. Amiga siya glawas. Dako, jud kay siya og lubot, og dako kay og tutoy. Unya kinis kayo siya. Itry ni Cherry og kiss akong uyab. Wala ning sugot ang uyab. Agresibo na kay si Cherry og wala na nabuhat ang uyab, kundi ning kiss back jud siya. Akong uyab mga mamshi, parte jud baya kamanyak. Pero wala ko nagtuo na ing ato niya nga kalimtan ang tanan sa moa. Ing ato siya karupok. Perti jud pod mo dala si Cherry sa kama, kay gamayon man siyang babae. Siya tanan ang ga-drive sa akong uyab. Kay kung kami sa akong uyab, kami jud duha mag-drive. Pero kadto, si Cherry lang. Lamian guys Lemuel. Paglibuhat nila ang palami. Ako sige gilak. Sigunahuna kung asa na si Lemuel. Padayon sila og wild na sila pareho. Na si Cherry sa taas ni Lemuel. Perting kiyod nilang duha kay nalamian jud kaayo sila. Hangtod na reach na nila ang climax. Success kayo. Pero wala sila itingugay after siya naitabo. Feeling okay na sila both. Nilipas na po ng ulan. Nag-shower na si Lemuel. Wala sila nagtungan. Wala sila nagtingog sa sakyanan. Gatod niya si Cherry og si Lemuel mga 1 a.m. na to. Pero ako, nakatulog na tong panahon na. The next morning ana, pagmata dyan ako, gitawagan ako ng uyab.
o gitubag po niya dayon akong call. Ako siyang giingnan, "Hello love, gabi ra ko sigtawag nimo ba? Asa day ka? Nagsakit daw ka? Gusto ka nga anhaon ta ka diha?" May anak po siya nga, "Okay na ko love, don't worry, pahulay lang ko." Gibaba niya dayon ang phone. Dili normal kang Limuel ang gibuhat niya karon sa ako. Lahi arajod, pero as I've said, dili ko gusto nga lainon ang pagsabot ato kay salig jud ko niya. Pila ka days nila bay, wala na itawag-tawag na ako si Limuel. Nakulbaan ako. Tawagan po na ako siya, dili na siya mutubag. Diyon, daghan kay ko what ifs. Until one day, nag-stop sa kog communicate sa kong uyab kay basin busy pod siya. Musabot raman pod ko. Ako ang tao na pasensyosa jud kayo. Gihulat na lang nako nga siya mismo ang madto og balay or manawag, maskin text man lang. Pila kasi man ang nilabay, wala jud siya nagtawag nako. Sa work nila, medyo close na sila ni Cherry. Pero yun silang workmates nga close daw sila tanan. Nighttime ana nga naa sila'y team building. Sila jud permi ang kauban, partner sa games and etc. Wala pa ko kabalo aning mga panahona. Until one day, na-realize siguro niya nga gimingaw siya sa ako. Exactly 1 month ana before mi nagkita, nanawag siya nako. Mingaw na pod kay ko sa kuyab. Nabaguhan ko niya. Ana pa siya nga magkita lang daw mi sa labas. Dili daw ko niya nga masundo. Kay lagi sa akong kamingaw, nisugot ko nga makipagkita niya. Pagkita na ko sa iya, dako kay siya gi-change. Maskin 1 month mi walay kitaay. Nitubo na ihang bungot o buhok. Dirty look na siya tanawon, pero gwapo Japon siya tanawon ay. Pagkita na mo, nangapi mi. Wala jud siya ning kiss nako. Giulat ko niya na mo kiss sa iya ug diha pa siya ning kiss nako. Wala rapod ko kay dili lagi ko gusto mag-isip og daotan sa iya. Nagbanding mi. Nag-ask ko niya nganong kadto dili siya nagatawag. Ang iyon niya, kay busy lagi daw siya sa work permit o etc. Mga 2 hours lang tawon mi nga nag-date o nagkanya-kanya na miguli. Isa kadlaw ana, na nanawag sa ako. Wala nakasave ang number. Meaning wala o nakaila. Di ay ito, pinsan ni Limuel na lalaki. I-invite ko niya siyang birthday kay naapo daw si Limuel ug uban ang katrabaho niya. Wala man lang jud nag-mention si Limuel ana sa ko pero gusto na ako nga surpresahon akong uyab basin wala pa siya kabalo na moadto pud ko sa birthday sa iyang pinsan. 1 week nila bay, birthday na jud sa pinsan ni Limuel. Late na ko nakaadto, mga 10 sa gabi kay kabalo ko nga shot raman jud ang naadidto og dinner. Timing pod kay wala ko'y work ana pagkaugma. Pagato nako, wala pa si Limuel. Ana yang pinsan nga didto sa ako sa room ni Limuel kay kabalo ko nga gigapoy ka. Tawagon rata kaon niya pag naana siya. Sa pinsan dahil ni Limuel na apod siya room dito kay usahay dito man gatulog si Limuel. Kaming duha actually, pero dugay ng panahona na nagtapad mi. Nakatulog ko ana sa kong kakapoy sa work. Nanlako. Taod-taod na nuktok ang pinsan ni Limuel. Wala jud ay kabalo kong uyab na moadto ko sa birthday siyang pinsan. Pagkita niya nako, na-shock jud kayo siya. Ilan ako siyang nawong pero wala ragod ko. Nangao na may sugod. Tapa jud may sa kong uyab. Ginaservan ako siya. Gina-ask kung sa'y gusto ka o nun. Nakailan na day ko atong mga workmates niya o kailapod sila nako. Pero murag di pod sila katuo nga na ako dito. Mo na to, nagkaon na mi. Kani si Limuel sige gunit sa cellphone. Nag-ask ko, ngano ka? Kisa man imong ginatawagan.
Napakay mga friends nga mga bot. Pa-smile jud ko. Ana siya nga o daw, naa pa. Aw, anak ko nga, di jud ay ta mga tulog ani. Party all day and night day ta. Sakto, wala pod ko'y work pagkaugma. Sa dihang nagsugod ni mig shot sa iyang pinsan o ubang ka-workmate sa akong uyab, tipsy na ko pero naapa jud ko sa akong sarili. Akong uyab, dugay kay mahubog. Na siya sa gawas kay na siya'y katawag, basin iyahang ubang friends. Og mao na to, naan na joy naabot nga wala ko kaila. Siya tapod mi. Anak ko siyang pinsan nga di na nako kaya. Pas ako. Naglingkod na lang ko sa sala. Og anak ko sa akong uyab nga, Love, uban siya ta sa kwarto. Pahulay lang niya, niya istorya ta love. Ana siya nga di daw niya mabiyaan niyang mga friends. Perti jud kadako ang gibag-o ni Lemuel sugod atong nakaila niya si Cherry. Og ako, nagsulod na lang ko sa kwarto ni Lemuel. Nakatulog ko niya pagmanta na ako kay lipay kay ko kay naay ning tapad sa ako. Og mao na to, akong uyab. Nakatulog po siya sa kakapoy. Wala na ko nakatulog og balik maskin pagsaba gyapon sa labas kay padayon ilang party maskin kadlaw na. Natingala ko kay nagring ang phone ni Lemuel. Gitanaw niya pero gipatay niya dayon. Ana siya nga mga tulog na ta kay wala ra to. Nakaingon ko sa akong sarili nga gagi. Ing atong orasan na ay manawag. Dili umpod siguro emergency kay kung pamilya to, niya sure ko nga manawag pud unta nako. Wala ra pud ko. Og mga wala ra ning abot og 10 minutes na ay nanoktok sa mong kwarto. Kusog jud kayo. Alay na akong gibati, murag na ay mali. Nanoktok jud og perting kusuga. Ni-action ako og tindog kay lagi abrihan na nako. Gipugnan ko sa akong uyab. Ana siya nga, mga hubog na sila. Ayaw na paglabas dito. Pero tingala jud ko nga nung nanuktok man. Munang may balik na lang pud ko sa kong higdaanan. Mga alas 2:30 na sa kadlawon to, nanuktok na pod. Kadto na time lahi na akong gibati. Akong dugahan kay grabe na kabuto-buto og wala na jud ko kabalo nga nung unsay rason. Gipugnga na pod ko sa kong uyab. Pero that time, nag-inisog na jud ko og akong giabrihan ng door. Pagbungad na ako sa door, si Cherry akong nakita. Tingala ko nga nung grabe siya makatuktok sa amo. Bago pa siyang abot, kay murag fresh pa man siya tanawon. Giwakli ko niya. Ana siya nga, "Where's my boyfriend?" Pagkadungog na ko ana, ning tagak dayon akong luha sa akong mata. Dili ko gusto mo to. Feeling na ko nagdamgor ako. Pero mauto ang matuod. Niadto siya sa among bed og didto niya gisagpa-sagpa akong uyab. Gi-comfort ko sa pinsan sa uyab. Gipagawas ko niya sa kwarto. Wala ako kasabot unsay nahitabo. As in puzzle kaayo ko. Blanco kayo ko. Gusto na ko sila nga kumprontahon kay dili lagi ko mutuo, not unless akong uyab mismo nag-ingon sa ako. Nisulod na ko sa kwarto o giingnan na ako si Lemuel. Unsay pasabot ani love? Ana si Cherry nga, "Love? What the hell? Boyfriend ko yang tinatawag mong love." Mura ko gisagpa paingon ato niya sa akong atubangan. Giwakli niya sa Cherry o iyahang giguyod paggawa sa gate. Perte nilang away sa labas when in fact ako dapat ang masukop. Wala lang jud ko. Gihulat na ko sila nga mahuman. Nag-PI na si Cherry. 1 month ko no nga gipaasa lang siya. Diyos ko, 1 month og iyahang giilis lang sa ako na 2 years na mi. Nagsiringitay sila sa labas. Klaro kay ilang mga tingog kay lagi kadlaw na.
Mga 3 a.m. ana, giingnan ako iyang pinsan nga nung wala niya gipebalo sa ako, samtang sayo pa. Iyahara kong giloko, gipasa. Moto nakadecide ko og uli sa amo alas 3 sa kadlawon. Paglabas pa lang na ako sa gate, kita na ko ni Lemuel. Nasinggit siya na, "Please, let me explain. Tapusin ko lang to." Pero wala jud ko naminaw siya. Sutoy ko glakaw. Gigod ko niya, gigukod po siya ni Cherry. Anak ko nga, wala na kay dapat i-explain, Lemuel. Wala na. Og nakahilak jud ko mga mamshis. Samtang katong Cherry, giingnan pa ko nga go ahead. Layas na. Pero gigakos kog maayos akong uyak. Gigakos po siya ni Cherry pero giwakli siya ni Lemuel. Giingnan niya si Cherry na from now on, stop communicating me and leave us alone. Gipalayas niya ang babae. Lami unta kayo nga dumugo ng babae. Pero luya kayo ko atong panahon na. Iya jud ko nga gigunitan og taman. Di ko makaikya sa iyang kamot. Iya kong gipasulod og balik sa kwarto. Nangalak mi. Og kadto na panahon na, nanglakaw ng mga tao sa balay. Natulog na pod ang pinsan ni Lemuel. Ug mao kini siya ang akong nahinduman sa among convo. Ingat si Lemuel, wala nagilak. Nga please, let me explain. Paminawas ako. Ako siyang gitubag nga, obvious na kaayo sa nga tanan ako nakita. Unsa pa may i-explain nimo? Tawag si Lemuel nga, dili, please, paminawa ko. Sugod na siya og luhod while gahilak jud siya. Ako siyang giingnan, nga dili na Lemuel, gikapoy na ko. Kabalo baka nga kadto mga time na nagpakatanga ko nimo? Tungod kay gihigugma jud ta kaato. Wala ko nag-expect na gaguhon ko nimo. Maskin isa ka beses wala ning sulod sa akong isip na mambabae ka. Kay all I know nga maayo kang tao. Pero kung nagkamali jud ko, nasubaraan akong love ug trust nimo. Nawala na ko sa akong sarili. Nagilak Japon si Lemuel og iya kong giingnan, pagminawas ako. Oo, amino na ako nagkamali jud ko. Nagpakalalakir ako. Dakong mali. I know dako kayo akong sala nimo. Pero sa motuo kag sa dili, ikaw ra jud gihapon akong gigugma. Please, forgive me. Another chance, please. Ako siyang giingnan, nga no Lemuel, sakit na kayo imong gibuhat sa ko Pasensya kayo. Siguro, mag-separate ways lang sa ta. Kapoy na og sabot nimo. Pawalay lang sa ko. Og didto na perti na akong hilak. Dili na ako gustong biyaan si Lemuel pero naluoy ko sa akong sarili. Oo, love jud kayo na ko siya pero ambot nga nung makawalag respeto. Gikuha na ko akong sim na gihatag niya sa ako o gibali na ko in front sa iya. Ingnan ako siya nga, sugod karon, ayaw na ko kunta ka pa. Gitry niya og kiss og hug sa ako. Sa kalagot na ko at na time, namanhid ko. Ning uli kog malinawon sa mong balay. Og 6 months na ang nilabay. Makaingon ko na medyo okay na ko. Sa 6 months ana, wala man lang jud nag-attempt og tawag, text, or maskin pangita sa ako sa Lemuel. Sakit jud siya una-unaon, pero basin hangtod dito lang jud siguro mikuto. Nadali day kog move on, kay na-assign ko sa Cebu that time, maong totally work lang jud ko. Wala mong po daw nag-adto si Lemuel ana sa mong balay. Okay ra pod ko. Og sa work nako gapasalamat ko kay gibalik ko sa Davao.
Nai happiness gamay nagibati nako at the same time kahadlok. Pero I'm sure, okay na ko. Sa mall ana, kauban ako akong mama kay mag-grocery na lagi, may kahapit na to Pasko. Nya kay lagi basindaghan kayog tao, maong nag-advance na may grocery. Na-remember na ko tanan si Lemuel ato na mall, kay daghan kay may og memories dito. Sidang isa ka food chain na ay familiar jud na tao nga nakita na ko. Sus, imbis pagbalik na ko Davao mo okay na ko. Sus, dili mandaydayon. Nakita na ko si Cherry pero wala siya kita na ko. Abi na ko siya raisa. Pero naa siya'y kauban, which is si Lemuel. Ning straight dayon among lakaw ni mama. Wala na pod ko nag-ingon kay mama. Wa ko nagpahalata. Sakit siya kay wala may closure. Gimingaw ko niya pero kabalo ko nga happy na jud siya kauban ni hambagong uyab. Move on na lang jud ani. Sa 6 months ana naapoy nang uyab sa ako. Pero wala jud ko gi-entertain kay lagi nag-aasa gamay na mobalik si Lemuel. Hangtod one day na-realize na ako, luoy na kayo kong sarili. Mag-move on na lang jud ko og totally kalimtan siya. Happy na ko ana. Work, balay, sometimes laag with friends, sometimes shotpod, nya mauling og moadto pog mga beach. Hangtod 1 year na ang nilabay. Okay na kayo ko as in, pero wa jud ko'y uyaba to ha. Well, sa beach ana kay naligo mi with my college friends. Ang uban minyo na jud sila. Nanay mga baby, ang uban kay dalaga papod parehan ako. Ga-enjoy ra gud mi oy. Sa usa ka cottage na ay nag-team building. Hoping town si Manang na naa si Lemuel dito pero fail kay wala. Nag-overnight mi ngadto pero pagagabi ana na ay group of boys sa usa ka cottage nga familiar nga dagway pero wala rapod ko oida. Na music na mi sa mga college with friends, shot kaon hala. Single god. Natipsin ako ana. Mina ko music. Sa likod na ko na inanguhit og nasya ko pag-ayo. Lemuel? Hala, si Lemuel. Siya ang nanguhit sa ako. Pero I remain calm jud. Poised oy. Abi pa lang wata ka move on. Nagilaw ko niya og siya pod. Nangumustahay mi. Nag-chika pod mi kadali. Ginan ako siya na excuse lang kay di na ako mabiyan ako mga friends kay gitawag na ko nila. Nakita na ko kay Lemuel ang gamay na pagsisi. Dagan siyang pangutana. Makita na ko through his eyes. Pero dili ko mag-assume oy, kay dili na ko gusto masakitan pa. Nag-smile lang siya na ako sa layo. Wala mi dapat istoryahan pa. Wala gud mi closure, pero siguro dawat na po niya ang tanan. Niabot ang simana na padayon dyan po akong life, work, balay, lag. Well, kita na og TV sa akong room, nanawag niya akong friend, gabi na po to. Gi-invite ko nila og bar. Ila kong gisundo sa balay. Perte namang sayaw lagi, hala. Sayaw judo gayo. Enjoy to the max kayo. Tayo kay mga guy dito nga gwapo pero wa jud ko. Instead, nag-enjoy rako kauban ako mga amiga. Nang lingkod na mi ato kay Chika while shot. Nga naman ni Lord, maskin asa ko maabot na aligi siya. Gisundan ka ako niya. Dili lagi jud gusto mag-assume pero murag ing ato ang labas ba. Kalit nga na inintapad na ako. Si Lemuel. Si Lemuel na pod naa sila sa Picas table. Ning tindog din ko ning tapad ko sa kumiga. Nibalik na si Lemuel Picas table. Nakita na ko siya sa layo. Naa dito si Cherry. Confirm jud. Uyab na jud di ay sila. Nagsinabakay pa silang duha. Medyo sakit pa man dayo Lain jud ay ning feeling imong dayao no. Makaingon ka na okay na ka kay wala akita niya, pero karon mura gidugmok akong heart. Dili na ko gusto nga i-ruin ang gabi. Ala, sige, shot na lang jud me. Ang to nahubog jud ko, pero kaya pa.
Gibira ko sa kumiga. Natumba ko na out of balance kay tungod lagi sa kaubo. Bago pa ko nahulog, naalalayan dayon ko ni Limuel. Perting siga sa kumata kay lagi dili ko gusto o away. Gikaya na ko akong sarili og nibalik ko sa mount table. Wala na ko nagpaalalay niya kay suko na kay tanawon si Cherry. Namihana siya na ako nga, "Are you okay?" Hanapod ko nga, "Yes, I'm okay. Don't mind me." Dayon giwakli na ko iyang kamot og diretso ko sa mount table. Sa table, gilalayan ko sa kong isa ka amiga. Murag di na jud na ko kaya. Nagpatod na ko nila. Pagabot sa balay, tulog jud dayon ko. Party pa more. Pagkabuntag ana, nakaingon jud ko na grabe si Limuel. Harap-harapan jud siya nga nanloko nako. Unsa kaya akong nabuhat na inganion ko niya ba? Nagbago siya totally. Dili na siya ang Limuel na ginapangarap nako. Okay man unta jud mi oy. Nganong may abot ato na higayon. Nakahila ko, pag-unaon ako sa mong past. Dili man unta miing ato sa una. Happy kay me including our family. Pero ngano man nahitabo niyang tanan. Kailangan jud nako mag-stand again o ipakita na kaya na nakong dawaton ng tanan. Until isa ka adlaw ana, 1 year nang nilabay, totally matawag na jud nako og ex si Limuel. Isa na lang siya sa akong mga memories mga kaagi. Mag-move forward nako. Mo permi ginasulod nako sa una-una. Sometimes masulod pod among happy memories, maglagot ko kay makaila ko ba. Ambot nga naman eh. Pero gusto na jud nako siya kalimtan. Naglutaw ko. Nagpadayon ako sa kong gibuhat, nag-breakfast ko ana. While gakao, naisig panawag sa kong phone. Wala rapod ko kay basin about work lang pod niya off biya to nako. Taud-taud pod biya. Hangtod na human rapod og tingog mga 3 times yata ato nag-ring akong phone. After na ko glimpyo sa house, kitaan ako akong phone new number. Pero wala ra ko kay daghan biya nga mga scammer karon. Wala ko gimain oy. Sa hapon ana, nagpahangin ko sa labas. Nagatupog og mall, nya nag-grocery. Wali na kog balay ato, nanghakot na kog grocery, inya pag-action na unta na ko sarado sa door. Naalay kalit ning gunit sa ako, nya paspas kay siya nga nakalak sa door. Yahang gitabunan akong mata. Hadlo kay koy, baabi na ko hold upper, nabuing. Ako rabi ako sa balay. Pero tingnan ako, kabalo siya sa mong balay. Kabalo siya sa mong sala, kwarto, etc. Og sa dihang gigakos kuniya sa akong likod. While nakatabon Japan ako mata. Hangtod hinay-hinay nako nga gipatubang siya ha. Pagabres ako mata. Limuel? Gikisan ko niya. Then ning kiss pud kog balik. Nagkiss mi nga nagtulo among luha. Nakatry na mo anang mingaw kay ninyo sa tusa. Kiss, gakos, og tight kayo while nagtulo among luha. Di na ko ma-explain akong feelings. Namong kamingaw, kahiobos, o gigugma siya. Gibati na ako atong adlaw. Pagkumana mo, nagsorry siya nako og naghilak jud siya. Ingon si Limuel nga, "Sab, sorry kayo. Kabalo ko, wala ka kasabot sa mga naitabo karon. Wala pod ko kasabot sa kong gibuhat. All I know is love pagyapon ta ka." Amin ako mawala na akong feeling since wala nakadari sa Davao pero kadto nakita ta ka. Permi na ta ka ginahuna. Dili ko deserving si mo love. Nawala na imong trust na ako. Pero pwede ba na ako i-gain o balik imong pagsalig na ako sa tagaay ko gigayon. Ako siyang gainan nga dili na pwede Limuel na nakayuyab. Dili ko gusto makaguba og relasyon. Unfair kayo kan Cherry. Tubag si Limuel nga, pero what matters most is atong feeling dua. Kabalo ko na love, yapon ko nimo. Ako lang bulagan si Cherry. Nakahila ko,
Sulod sa kong nahuna na I hope at the same time na hadlok na ko kay giloko na ko niya kaysa. Lisod na kayo mag-trust o balik. Nakasyang gainan, nga ayaw na buhata please. Dili angay buhaton. Love kaniya Limuel, sugod pa lang niya nga kita nimo. Paingon pa lang nako ato, iyan akong gibira padulong sa kwarto. My God, Limuel. Gimingaw kayo ko niya. Iha mga touch, caress. Pero sala ba mong gibuhat? Matawag ba ko nakabit ani? Or other woman kay uyab na niya si Cherry when in fact, giagaw niya si Limuel sa ako. Naglibog ko, pero deep inside my heart, love kayo na ako siya. Pero at the same time, nakabalo ko nga mali. Wala na ako kaikya siyang kamot. Gigunita niya akong lobot while hugging and kissing me. Hinahinay niya gihubo akong dress. Habang naked na ko, gi-whisper niya na ako, my God, I miss you love. I miss this. I miss making love with you. Grabe ka mong moment, very intimate. Speechless kay ko, kay gilamian kog mayo. Mong in love jud kayo sa Cherry niya. That night, sa 2 oras naka-round 4 jud me. Until naanay na nawag niya. Si Cherry ang nanawag niya, gitubag niya. Niingon siya nga na siya sa iyong friends. O gibaba arapod dayon niya ang phone. Padaan siya ako sa ako. Mingaw kay siya na ako. Ma-feel man ako, pero lain lang paminawon ka uyab pa silang Cherry. Gusto na ako nga totally nawala na sila bago may magpadayon. Gitago namo among relasyon kay gi-attempt ni Limuel og bulag si Cherry pero dili mo sugot si Cherry. In love jud kay siya kang Limuel. Nibalik mi og dating ni Limuel at tuming Jensen, Bukidnon, Cagayan. Grabe jud ni si Limuel ba? Among parents ug family wala pud kabalo nga nagbalik mi tungod kay Cherry ligi. Suicidal na kayo siya. Hadlok jud makauya buing ana, niya wala biya siya family dere. Relatives lang. Nimbawid din si Limuel siyang mga mali sa ako. Makaingon ko naggrabe ang effort karon. Dili pa mako totally mutuo kay siyang gibuhat pero at least ana man nam siya og bawi ang tanan. Karon nag-adto mi og Manila ana. Pabook siya ticket for 2. Gi-surprise ko niya. Nag-check-in mi sa pinaka-luxurious na hotel dito. Kapay kay mi? Hadlok ning sobraan ta kalipay ba kano kay basi na ay kapalit na sadness. Pero wala, nanako na gimaydoy. Ang importante, okay mi. Mag-celebrate unta mi ka 3 years na mo kaso nagbulag bi amig 1 year. Continue na lang mi sa among 2 years, ma'ams. Continue na lang mi sa among 2 years. So may swimming pool na day pa dates mayor. Charot. May candle lighting, tapos tables, dinner date dito. Sweet kid si Limuel, nangaw na mi ana, na familiar na mga tao na ningabot. Iyahan na diagi pang ingnan among family about sa among pag-reconcile. Grabe Lord, happy jud kay ko. Family ni Limuel o family nako. Nakadress sila. Nakaporma ba? Taw-taw ana, niluhod si Limuel. Naigatod siyang mama sa iya ha. Sing-sing. Huwag sabay ingon sa ako nga. Love, will you marry me? Nagduaduha ko kay in relationship si Limuel. Pero knowing na adad to among entire family, di man pod siguro atik ang tanan, di ba? Uningon jud ko yes. Happy kay ko. Gigyakos na ko akong ma'am o dad, pati ma'am o dad ni Limuel o gusto ko niya. Happy kay mintanan, nag-dinner na mintanan, nagbalhin may table. Sobra ka-happy atoy. Wala na kay pangayoon pa. Gigyakos ako si Limuel, nagginaksanay na pod mi o nakahila ko.
Nagsigi dihapon siyang sorry nako. Pakasla na jud ko niya para jud maiyahan na daw kuno ko. Ang problemaho na lang niya kay si Cherry. Dayon back to Davao na mi. Wala jud nagkontak si Lemuel sa ako. Nabalaka na sad ko pero di na ko siya pwede matawagan kay nasya'y uyab. Libog no? Nasya'y uyab pero engage me. Amot bitaw oy kung ako ba'y angay masukuan eh. Kung kailangan pa ba na ko ang side ni Cherry para pakasal baming Lemuel. Pero sige lang. Niingon bitaw siya na umano na niya within this week. Total engaged naman mi. Sa balay ana, nagtanaw kog TV. Nareminis na ako maong kaagi ni Lemuel, mong ups and downs, o sa dihang na ay nanawag. O gitubag po na ako. Ako siyang gainan, nga hello, kinsa ni? Mitubag siya nga si Cherry ni, na nag-ingon ako nga nagkita mong Lemuel sa Samal. How true? Gibaba din ako akong phone kay nakulbaan ko. Sa Samal raday ang nibalaan. Di among engagement. Nanawag siya balik. Pagtubag na ko, ang giingon ni Cherry sa kuha, I just want to let you know that I am pregnant. Bye. Og didto nahugno akong kalibutan. Nahugno ko? Ngano ni? Ako pa bang ipadayon among kasal na buntis na ang uyab ni Lemuel? Kasakit oy. Tama jud ko. Pag sobrahan ka kahapi, dili na maayo. Wala ko kabalon sa kong buhaton. I-give up ba na ako ang akong gihigugma na kabalosad ko na gilaw ko niya para lang sa baby nila? Unsa man jud? Wala ko nag-ingon kay Lemuel na kabalon ako about yung Cherry. Adlaw-adlaw jud mi nga nagkita ni Lemuel. Adto ko sa ila, siya kay Anhedre. Magluto siya lunch para sa ako, etc. Murag wala jud problema. Isa ka bulan ni labay, nakulbaan ko kay wala pa ko gidugo. Wala na ko gimain kay kabalo ko nga safe sex man jud ning ginabuhat namo. Kumpiyansa ra pod ko ug laygunon sad ko maong wala ra kaayo na ko gyud na. Nag-excuse na si Lemuel. Ulit na daw siya kay work na siya anak pagagabi. Back to night shift na siya. Nagbay na mi. I know 1 week na sad mi nga di magkita pero karon secure na ko kay engaged na mi. Sige siya pun text o call si Lemuel sa ako. Mura jog uyab pero patago lang kay naabiya si Cherry. Cold na daw jud kay siya kay Cherry, ingon akong friend na naka-workmates nila. Siya ra pud akong source dito kung unsa man gipanghabuhat ni Lemuel. 1 week ni labay, wala na jud ko gidugo. Di ko gusto maguna-una ba, pero lahi ra jud. Lipong-lipong nako, stress, ambot, pero lahi ra jud. Pero bahala na, nagtry kog PT pagkamorting ana. Diyos ko, positive. Dakong positive. Buntis ko. Pero buntis pod si Cherry. Unsaon man ni? Kitawagan ako si Lemuel. Ako siyang giingnan. Nga love, I'm pregnant. Nalipay kay si Lemuel sa iyang nadunggan og right away mga 1 hour lang na siya sa mobalay. Ingon niya sa ako nga, I'm so happy love. Kumpleto na jud ta. Family na ta. Kailangan na ta magpakasal for our child. Pero ako siyang giingnan nga dili pwede love. Buntis pod si Cherry. Pagkadungog ni Lemuel ato, wala na siya na surprise ay kabalo na siya. Na-shock lang siya nga nung kabalo ko. Umingon si Lemuel sa ko nga love, I still want to marry you. Dili na ko siya love. Ikaw jud akong gihigugma. Knowing nabuntis siya, musuporta na lang ko sa kong anak na ako niya pero dili na ko siya gusto maka-open love. Mo nang ingon ni Lemuel sa ko Naloy ko sa bata niya, love. Walay pamilya. Ako siyang giingnan. Pero nakaingon po ko na okay na unta ang tanan ning saw-saw pamanggod ni si Cherry. Isa kadlaw ana, gi-surprise kong Lemuel sa balay.
Ana siya, nga mag-change kuno ko kay manlaag mi. Ning opod ko kay tataod punming wala kalaag. Di ay ito, ihapod di ay nga gi-invite si Cherry na manlaag. Na Miss Park na, wala kay tao. Naa dito si Cherry. Gitutukan ako si Lemuel kung sa'y pasabot ato. Naingon na si Lemuel nga just trust me. Dayon maingon si Cherry nga, anong ibig sabihin nito Lemuel? Akala ko lalabas tayo. Why andito siya? Magtagalog-tagalog biyag hapon ni si Cherry ay. Intabag si Lemuel nga, first and foremost, andito kami to let you know na we are engaged already. Dati pa Cherry, sinabihan na kita na ayoko na sa relasyon natin. Okay, aminin ko. Sinubukan kitang mahalin, pero hindi. Di ko talaga kaya, Cherry. I'm sorry. I'm still in love with my ex. Pag mitawag si Cherry nga, what the? At ito, iyang gitudlo, ihantiyan, o may padayon siyang ingon nga, anong gagawin ko dito? Og may sugod na siya gilak. Og may ingon nga, di mo alam anong kaya kong gawin, Lemuel. Pag ako siyang giingnan, nga susuportahan ni Lemuel ang baby niyo. Umitabag si Cherry na, no, ayoko. I want him to stay. Og may ingon si Lemuel, nga I can't anymore. I will stay with Sab. Og didto gikisan ko ni Lemuel in front ni Cherry. Nagilak si Cherry. O ako siyang giingnan, nga sakit no. Alam mo na ang feeling ng inagawan, di ba? Di ko deserve to, pero ikaw deserve mo to. Gisagpan ako siya, left and right niya gibiyaan na mo siya ni Lemuel. Finally, free na jud mi. Na storya na namo tanan kay Cherry. Og sad thing, naka-receive ko call. Nakwaan si Cherry tungod sa ka-stress po niya. Naloy ko sa baby, pero wala ko naloy sa inahan. Finally po, wala na sa Cherry sa Davao. Nibalik na siya Manila og nag-apply og laing company. Gikasal ming Lemuel, 6 months na kontian. Obvious na kayo kay twins sa mong anak. Girl and boy. Sobra kayo ka-happy, walay masudlan kay nagbalik mi sa kong ex, unya nagka-twins pa jud mi. Karon, 6 na mong anak. Paspas kayo. So far, so good among panaguban. Wala na pud may balita tong Cherry. Ang ako lang may istorya, dili lang jud ta kawala og pag-asa. Kung tinuod nagihugma ta sa tong hinigugma, balikan jud na nila. Unsa og asa pa man. Ug maulan to, unta na-inspire mo sa mga story. Stay in love ninyong tanan, kay maodyod na ang butang na kaya nato i-share sa tong loved ones. Ladies and boys, mao ko na ang story nga ex with benefits.